Kinsa ninyo dinhi ang nangandoy nga mabuta ang inyong duha ka mata? Naa? Wala, no? Kinsay nangandoy ninyo nga maputol inyong tiil? Naa? Wa gyapon. Ah, sige, kinsay nangandoy ninyong maputol inyong liog? Wa gyud. Pasabot lang na, mga igsoon, nga kining mga bahin sa atong lawas hinimo nis Ginoo. Way usa ani nga kitay naghimo. Nya dili ta mosugot nga mawagtang, ngano man kahibaw man gyud tang magkalisod ta. Kay ang Ginoo mao may nagsupply unsay atong gikinahanglan. Kibaw siya nga ang iyang gibuhat mapuslanon, ang tanan niyang gibuhat mapuslanon. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang gidaog-daog nga katawhan iya nang gisaaran nga dili na madugay nga ang Lebanon mahimong usa ka tanaman nga mabungahon ug malukop sa kakahuyan. Siya ray makahimo ana. Nya iya sang gibutang diri nga ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog na. Siya ra gyud makahimo ana. Kay siya man say gabuhat nato. Apan duna siya'y gi warning. Ingon siya, kay mahanaw ang mga taong bangis ug mawagtang ang mga mabugal-bugalon ug puohon ang tanan nga mahigugmaon sa pagbuhat sa dautan ug nagbutang-butang sa iyang isigkatawo ug magbutang og laang sa tawo nga naglaban sa katarong ug pinaagi sa limbong hikawan nila sa hustisya ang mga inosente. Duna siya'y warning kay kani manggong pagbuhat og dautan, sama aning pangurakot, sama aning mga inhustisya nga nanghitabo karon og kinibakang pagpatay tao, atong gi guba ang nindot nga hinimos Ginoo. Masuko siya, kita gani di man kita mosugot nga mawa nga dili kitay gahimo, di ba? Moingon kita, dili makuha imong duha ka mata, dili imong duha ka tiil, dili. Di man kitay gahimo ana. Moingon unta ta, okay ra, okay ra. Di man kita mosugot, samot na gyud ang naghimo ana nga mao ang Ginoo. Mao na iya gyung silutan ang mga bangis kay kani mga taong bangis og malimbungon, mudagmal gid na sila sa hinimos Ginoo. Lingyay mong tupad ingna wa kay giguba sa hinimos Ginoo. Ingna kuno ba, ingna wa kay giguba sa hinimos Ginoo. Wa. Musta mang color sa imong buhok, wa maguba ang gihimos Ginoo nga color. Ang imong kilay wa maguba ang katong hinimos Ginoo. Ay, daghan kay nato. Ah, congratulations ninyo mga buutan. Wa ninyo giguba ang hinimos Ginoo. Maayo kayo, nindot kay na inyong gibuhat. Pero giguba gay nimo, silutan jud kas Ginoo. Sa palisod man sagod, Pader God, og di nato ayo-ayohon atong kilay, bati untag naong. Kinsa man day gabuhat anang imong naong? Ang Ginoo. Isalig sa Ginoo ang imong naong, ayaw isalig sa imong silingan nga magpunay saway, may magsiya mo'y gabuhat ana. Nganong anha man noong ka maminaw anang gasigig saway nimo nga di man na mo'y gabuhat? Hatanawa, giguba nato ang mga sapa. Imbis nga ang sapa atong nindoton, atong giguba. Na niabot na ra ba sa Wilma? Na kisdom kayo ah. Maldita ra ba nangana ka ng Wilma? Maarang-arang pag ito Tino, kay murag buutan man nagnaong Tino, pero purting hasi sa mga sapa. Unsa na kani Wilma nga may pagka Kana mga Wilma, mga buangon man ang manahon. Di ba, joke na. Anya, ngano man yung anha man gyud mo puyo kilid sa sapa? Ngano man? Kay maghimo magbabuyan, maghimo magmanukan, nya adto man idiretso dayog labay sa sapa, hugaw-hugawan man ang tubig nga limpyo ra ba na paghimos Ginoo. Paggawas ana didto sa tuburan niya, limpyo na. Kay para na imnon sa tao, ikaligo sa tao, ipanglaba, ibubo sa mga tanom. Nya imong bubuan sa inyong septic tank, ang mga hugaw sa baboy, hugaw sa manok, anha nimo ilabay, imong punggat, imong labayanan sa imong mga hinugas. Kinsa man kang muguba sa sapa, di masilutan kita sa naghimo sa sapa nga mao ang Ginoo. O tanawa, nangabanlas. Pasabot ang warning sa Ginoo, ayaw na nag-usba. Panggaan ninyo ang hinimos Ginoo, gamita ang hinimos Ginoo, dili gubon. Unya kining atong balaod, kanang atong konstitusyon, Philippine Constitution, hinimo man sa nas Ginoo kay gigiyahan man ang atong hunahuna sa atong mga legislators ug sa atong executive department o sa judiciary. Gilamdagan man sila ni anang pag-interpret o paghimog balaod para sa kaayuhan, nasudnong kaayuhan. Og himuon na na nimo nga imo na na siyang supak-supakon sa atong pipila ka mga leaders, silutan gid ta ani. Mo ni karon purti ng lisuras Pilipinas, gikataw-an na lang tas tagalaing nasod kay mura na lang ta dinhi og mga way alamag na nag-away ta, nagsige tag ilog anang kwarta, sige tag pangawat, unya siging tinabunay sa mga kawatan, unya ni ay dili kayo mangawat, mo'y daog-daogon, tungod lang kay way gahom, unya kani mga gamhanan na kawatan, libre ka istanan. Gikataw-an na tas laing nasod, kay kini manggong korupsyon, mao ni ang babag sa paglambo sa nasod. Naa gani inang korupsyon, lusno ginang nasod. Naa gani ang korupsyon, malusno ginang katilingban. Unsaon man pag-ila nga naay korupsyon. Matod pa sa gadag placard nga gibutang ako ngan ngano kunong nidapig ko sa mga korap. Amo to kinsay akong gidapigan nga korap. Unsa may timailhan sa usa ka leader nga kurakot ug mao sanay akong baruganan. Kanang leader nga kurakot madato na unya ang iyang mga members mapobre. Simple ra gyud kayo. Basta madato gani ang leader unya mapobre ang mga members, magkalisod ang mga members, kurakot na nga maong leader. Hilingya imong tupad na kumusta imong mga members. Oo, naa man jud kay membro, imo daing anak, imo mga anak, des inyong balay, pananglitag ikay leader, nindot kay kag gisulob, nindot kay kag mga kaon, niya ang imong kauban sa balay nga mo'y nagsalig diha nimo. Aslom kayo dugab. Ana, galisod. Kumusta man karon ako Paris priest man ko ninyo dinhi, ako may leader, tan-aw ninyo nangurakot ko. Ambot lang. Tanawa lang og nadato ko nya ang parokya na pobre kana kurakot gyud ko. Pero ang leader maoy mapobre unya ang madato ang katilingban nga iyang gipanguluhan kana maoy dili kurakot. Tanawa si Hesus. Giayo niya ang mga masakiton, gitagaan niya pagkaon ang way gikaon. Iya tang giluwas sa sala, pero siya maoy pobre, siya maoy namatay. Tanawa ang mga santos, sila'y napobre, ang katilingban nga ilang giatiman maoy ni asinso. Kay di man sila kurakot. Mo na timailhan sa kurakot. Bi ko na bi ato kunong check upon, dili perfect pero ato lang check upon, pamalandungi kuno ninyo. Kaning administrasyon nga Marcos, Og administrasyon nga Duterte, administrasyon nga sa tigisundang Duterte, eh, PNoy Aquino ana, og katong uban pang administrasyon, kinsa ka nila, eh, di lang ta moingon way corruption, kinsa ka nila ang mas kurakot gyud? Di ko maingon nga way nangurakot nila, maingon lang ko kinsa kahay mas nangurakot. Ang ato rang tan-awon mao ra gyud kinsa may nakahatag nilag dakong kasakit sa Filipino people, mao nay mas kurakot. Og kinsa tong dili kayo nakaapekto, wa kayo makahatag og kasakit, wa kay makahatag og kalisdanan sa mga pobre nga mga Pilipinos, mao to'y menos og korupsyon. Eh, kinsa kay menos og korupsyon nila? Ay nalagtubag. Pamalandong lang. Nya mao na atong dapigan. Og di kita kairi sa korupsyon, at least menos. Pasabot, ubay-ubay og nahimo nga kaayuhan para sa mga tao. Dili kay galabi ang ila, wa nay hapit sa tao. Ang mga pamaliton musaka. Unya way trabaho nga gi-provide, nangataktak pagani kay nangasira ng ubang kompanya. Unsaon nimo pagbawi ana? Samtang sila dito gasigig ilog anang millions, billions, trillions pagani. Ti amo kana kanang ilang allocable fund. Ang meaning kuno ng allocable, kawatonon fund. Nga sila rin maka-approve. Na ay mga congressman nga 2022, 2023 hangtod 2025 nakakuha in addition na ha, sa daghan kay nilang mga kinuha nga project, in addition na allocable fund 15 billion, 14 billion, billion ha. So na silang bulsa. Nakita din he 13 taong lisura. Lingi argo ng imong gilingkuran. Kana bang lingkuran na nimo ba? Lingi ang sandiganan, tarong pagsandiganan. Ana. Ngao nahitabo man na. Kay minus taon tay kay tag kolekta. Ato lang yan ang ilisan. Og mao nay hinungdan nga nagsige tag palit ani mga slots. Ginagmay pagpakita ni nato nga kita isip katilingban makamaong mubag-o, mupaarang-arang sa atong katilingban. Ni arang-arang bang atong katilingban dinhi o wa? Sa ato pa kamaod itang mubuntog og korupsyon. Nigiling niya imong tupad, ing napila na kaslat imong napalit. Ing na ba? Ing napila na. Ya, moingon sa na imong tupad, unsa man ang slat? Na gadamgo ka pati ng dugayan atong storya ana, tuog ra day ka diay. Mo na imong gugma nga ihatag sa parokya. Unsa to'y meaning sa slat? Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure in heaven. Ah, kanindot ana. Unya, maingon na sa nang uban, unsa man pagpalit og slat? Oh, sige, ako na sa ning balikon, unsaon pagpalit og slat? Ihatod diha sa atong opisina o diha sa mga lamisa nga naa diha sa gawas simbahan. Basta na resibo kana mauna niya. Kung di ka kahatod dinhi, hala, ipadala aning atong bank accounts. Tanawa lang sa atong screen. O niya, kung dili ka kamao moadtog bangko or online banking, ipadala sa GCash. Open pa nirong atong mga GCash. Tanawa lang din hi atong mga GCash accounts. Nya di gyud ka makahimo sa GCash, katag ba ng mga kwarta padala diya, mga Palawan, Lhuillier ug uban pa. Hala sige, iduo lang na didto. Aron nga ipadala diri, gamita lang ning mga ngan nga niya sa atong screen. Nya kun ato nang buhaton, ginagmay og dinagko, makahimo gid tag kausaban. Mao na ni ang atong update sa atong mga slots. Ang atong grace niabot na og 96,382 ka slots ang atong nadawat, naa pay 603,618 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Duna ni 70 slot challenge nga tag 7,276 na ang atong nadawat. Ang PPSC para ni sa ato dinhing ongoing projects, 71,680 na ang atong nadawat, naa pay 28,320 nga available, tag 100 pesos per slot. Duna ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 177 na ang atong nadawat. Unya ang atong DPR para atong itukod og mga balay, naa na tay natigom karon nga 18,254. Makaigo-igo na nig mga 30 or 31 kabalay. So atong pakpakan ang namalit natog mga slots. Salamat kayo. Mga igsuon, ang buta giayo ni Hesus sumala sa ilang pagtuo. Ningon dayon si Hesus, "Mutuo ba mo nga makaayo ko ninyo?" "Yes, Lord." Ingon si Hesus, "Sige, pinaagi sa inyong pagtuo, maayo mo." Pero ang problema lang, kay nakakita na sila, medyo nabungol sa sila gamay. Ngano man, giingnan man silang Hesus, "Ayaw gyud ninyo ipanabi ha, ni bisan kinsa kining akong gibuhat." Pero gibutan diri, apan milakaw sila o gisangyaw hinuon nila ang balita mahitungod kang Hesus sa tanang dapit niadtong yutaa. Nganong gibutang man ni dinhi? To tell us nga sultihan ta nga kon tagaan tas Ginoo pabor, duna tay responsibilidad pagtuman sa iyang kabubuton. Mas daghan tag madawat nga pabor, mas mahimo unta tang masinugtanon kanunay sa sugo sa Ginoo. Gilingay imong tupad ingna unsay mga pabor nga imong nadawat sa Ginoo karon. Unsay mga pabor ba nga imong nadawat? Nya moingon din ka, "Naka-eskwela ako mga apo, ako mga anak, nya naayo ang sakit sa akong tuhod, ana. Paggaw kay kus una, karon naulian ako, anak ko'y ubo." Mga pabor man na inana. Nya karon kay may naman kang mutabi, unsaon man na nimo paggamit ang imong tingog, ilibak sa silingan? Kanang imong tuhod, may naman kaayo na nga di naman na mo sakit, imo nang gamiton paglakaw aron ipaningil anang mga utang. Nya may naman kay kamutan-aw, imo nang gamiton ang imong mata aron ipanghimantay anang imong silingan. Basig dili na mo'y gustos Ginoo. Muna magkadaghan ang atong madawat nga grasya, magkasuod unta ta sa naghatag sa grasya. Kay usbon nako, gikan ra gid sa Ginoo kining tanan. Atong ampingan, di nato gubon, matawo man na, marelasyon man na, makwarta man na, ma-nature man na, atong atimanon. Kay anha sa tadiha bubuan og mas daghan pang grasyas Ginoo. Matud pastubag nato sa Salmo, "Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan." Ang mata nga giayo ni Hesus nahimong kahayag. Pero ang instruction ni Hesus, ang iyang mga pulong, mao ra gyud makahatag natog kaluwasan kun atong sundon. Mao nang ningon si Hesus, "Dili tanan nagsangpit nako Ginoo, Ginoo maluwas, kung dili kadto lang naminaw og nagtuman sa akong mga pulong." Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, duol na ra balang concert sa Sweet Notes? Nakapalit na kag ticket? Ingna kono. Ingna, nakapalit na. Wala pa? Ala, supak-supak gyud kas Ginoo. Palit nag ticket. Di man ko ganahan gud ana, Pader oy, nga dugay kayo matog, moabutan na sa tagtag alas 12 inana. Ay pagpalit og ticket, ipatan-aw sa imong mga silingan nga makasustiner og magabii. Ana ra man na kay ato para man ni sa atong simbahan. Nganong ikaw magimutan-aw kahakog sad nimo eh. Mopalit gani kag pagkaon, dili ka maghuna-huna nga ikar gyud kaon ana, mamatay jud kag sayo. Mopalit gyud kag pagkaon, ipaambit na sa mga gigutom. Naroy daghan diyang gusto mo tan-aw og concert sa Sweet Notes nga wa intaw ikapalit, paliti. Ana, nya ihatagi sila. Di ba? Ah, naman gani uban diha ningon, "Pader, palit ko og ticket sa Sweet Notes pero di man ko taga dinhi, di sa ko kaari." Ya, ihatag lang niya na og kinsay inyong tagaan. Ni perting lipaya sa mga nades kilid-kilid. Na mga ni abroad ba? Tuas gawas nasod. "Oh, palit ko, Pader, tabang simbahan." Kamo na lay mag-igo anang ticket, asa na ninyo ihatag? O kanindot ana. Di ba? Wow, gini sanong.